vibes ang hatod ning usa ka teacher sa isla sa Olango sa Lapu-Lapu City. Gawa sa dedikasyon sa trabaho ug iyang gipakitang mga talento, may advokasya usab siya pagtabang sa mga estudyanteng naglisod. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa isla sa Olango na assign ang magtutudlo nga si Robinson Dano o mas naila nga si Tito V. Upaw. Math ang gitudlo niya nga subject nga buot niya nga mapasabot sa iyang mga estudyante nga mahinungdanon kini matag adlaw. Sa sitwasyon sa isla, gusto niya nga makatabang sa ubang mga estudyante nga nanginahanglan. Mao nga pinaagi sa mi-sponsor kaniya, mihatag og mga gowns, makatabang siya paghipos og pondo aron dunay ikaabag kanila. Nang hinaot siya nga makalahutay gihapon sila sa pag-eskwela, bisan pa sa mga pagsuway. Ako siyang amiga from Texas, USA. Sige, imong buhaton, sir, is tagaan ta kag mga gown niya, imong siya paabangan niya. Ang kitaan na bahala na kag unsaon nimo. So ni-decide yun ko nga ang 50% ako gipalit og school supplies ako mga estudyante. Nailasab si teacher o Tito V. Upaw nga dunay koleksyon sa ubay-ubay nga mga medyas. Satisfaction and contentment siya nga. You're not only dealing math subject but you're also inculcating values of sharing and generosity. Ug sa social media, padayon siya nga naghatag og good vibes pinaagi sa pagsayaw sa makalingaw nga mga TikTok videos. La cuarentena, el cuerpo lo pide, la calle está llena. Por eso mi cuerpo pide. Uban ni Rod Prado o Clans Gabutin, Nico Sereno, Palitong Bisdo.